Hingpit ng gipangandaman sa Mandaue City ang gilaumang pagdagsa sa mga tao sa mga sementeryo sa nagsingabot nga kalag-kalag. Mga patakaran o health protocol hugot nga ipatuman. Ang report ni Nico Serino. Nag-inspeksyon kaganiha mga opisyalis sa Mandaue sa mga sementeryo agi og pagpangandam sa kalag-kalag. Unang gibisita ni Colonel Jonathan Abella ang labing dakong St. Joseph Roman Catholic Cemetery. Pipila ka mga tao ang gipahimangnuan sa PNP sa husto nga pagsulob sa face masks. Gilauman ang daan nga mudaghan ang muadto sa mga adlaw sa dili pa sirad-an ang minteryo sa Oktubre 29 hangtod Nobyembre 4. Sa mga adlaw nga bukas ang minteryo, 30% ra sa capacity ang pasudlon. Gitanaw na to ang mga tao na manood. So far, based sa atong gipang-deploy diri na personnel, gagmay ra gyud ang manhi. Then amo sang gi-advise sila na ato sang inspect ang kinahanglan ay face mask ug face shield. Hangyo sa mga otoridad nga kun mahimo, 15 minutos ra sa sulod sa minteryo ug di na lang magbaon ug magsaw ug pagkaon. Hangyo may 15 to 20 minutes lang ilang pagbisita. Sakto na para mga G, para ang atong kadawa po'y mag-inom o mangaon kay mo na say prone po na sa kanang safety na to or health standard. Ang Mandaue dunay 7 ka mga public o private cemeteries. Gitagsa-tagsa kini pagsusi sa mga otoridad kaganiha ug nakikistorya sa mga tagduma bahin sa mga husto nga protocol nga ipatuman. Di na to 11 ang curfew. Kay by 10, 11 ana by 10 dili na nato pasudlan ang tanang sementeryo. So by 10, hinahinay naggawas ang gan. Ang traffic office sa Dakbayan mipahibaw nga normal ra ang dagan sa trapiko duol sa mga menteryo. Apan kun ugaling mudaghan gyud ang mga tao, hayan musira sila sa kalsada. Sa 24 sa Sabado magsugod namin sa among invitation sa traffic plan for normal only sa. But in come to or siguro maybe sa hapon tanawon mo situation kung i-effect na to namong katong pina-traffic plan na mga masira nami. If ever man gani mo daghan tao. Kining gina nga pipila ka tuig nang namaligya kada kalag-kalag, miasoy nga mingaw kaayo karong panahona. Hinuon, andam sila mutuman sa mga lagda sa otoridad. Bilbo kay to sa una ay. Oo. Karon daghan na kayong tao. Pero karon mingaw kay tanan. Oo. Ako yung tao gyud nga naaman pila lang ka lugas. Kumusta ang panginabuhian? Igor makapalit, makapnaya mo agi makapalit og bugas. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitong Bisdok.